Ang mga pamaagi sa Dios dili nato masabtan. Ingsoon tungod kay adunay mga pamaagi sa Dios nga wala nato masabti. No? Tungod kay dunay nagdala sa mga maayong balita nga dili ta makasabot kung nganong siya ang gipadala sa Dios. No? Sama pa sa uwak. Ang uwak kung atong kuhaan o kasaysayan sa iyang pagkalanggam kining uwak o sa kini ka mananagit, bati siya og mga patakaran malanggam, pero siya'y nooy nahimong sampol sa paghatod og konsumo sa tao sa Dios, samtang ang tao sa Dios nagtago sa maong langop. Siya nagdala sa sudan o tinapay. No? Usapod, si Mrs. usa ka tawo nga di kayo siya hanas nga mosulti. Gani nagbalibad si Mrs. nga dili siya kabalo mosulti. Tungod kay kini si Mrs. dili kayo siya hanas nga mosulti. Pero siya hinuoy gisugo sa Dios sa pagluwas, sa pagkuha sa mga ulipon, sa mga tao nga naulipon dito sa Egypto. Unsa pa, si Pablo usa ka tao nga mamamatay og tao. Usa sa kabdartogo. Daghan record kung kaon mo record, kaon mo iyang tanawon mo iyang record ni Pablo, usa siya ka tao nga daghan na iyang ipamatay nga mga tao. Saligando siya sa mga dapit. Gani ang mga apostoles hadlok kang Pablo. Tungod kay gano sila nga si Pablo naglotos kanila. Apan usa ka kahibulongan mga igsoon si Pablo gitawag sa Dios o gihimo siya nga usa ka magwawali sa pulong sa Dios, magwawali sa mayong balita. No? Siya ang gisangunan sa Dios. Daghan kayo mga tao nga atong na hibalag ni sa kalibutan na nagasangyaw sa maayong balita. Kaya usahay makaingon ta sa itong kagalingon anong gitugutan man yung tawhana nga magdala sa pulong sa Diyos. Dahil kitag mga hunahuna no o tingali wala ta kaangay sa iyang mga pagwali, pero wala ta kabalo sa pamaagi sa Diyos. Tungod kay si kinsa ka to nga nagawali sa maayong balita sa pulong sa Diyos o imo siyang kuhaan o kasaysayan sa kinabuhi nga nag-usab siya o nagtuman na siya sa kabubuton sa Ginoo o nagsangyaw na siya sa maayong balita. Apan kung imo bang tutukan ng iyang kinabuhi, murag di kakaangay. Paingon ta nga ngano ba ang tawhana nga wali man sa mayong balita nga maot man siya og batasan. Wala. Paingon ta sa tuwang kagalingon nga dili siya bagay sa iyaha. Pero ato lang kana hunahuna mga igsoon. Ang hunahuna nato o ang hunahuna sa Diyos wala magkapareha. So, ang ato lang mga igsoon,
kung adunay magwali sa mayong balita ug nagtuman siya niini ug nagtuman sa kabuton sa Dios, kini siya sa kasinugo sa Dios. Apan kung aduna man gali nagwali sa mayong balita, apan wala magtuman sa sugo sa Dios, sa kabubuton sa Dios, makaingon ta nga kining tawhana walay espiritu sa Dios. Kaya ang espiritu sa Dios nga nasa tao nagatuman sa kabubuton sa Dios, labaw sa tanan, sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay nga mao kini ang adlaw nga balaan hindi ng Diyos may pahulay usab nini o nahimot. Kung aduna may tao nga nagasangyaw sa mayong balita o nakatuman niini nga mga kabubuton nga matapan niya Ginoong Hesus sa Juan Kapitulo 14 versikulo 15, naging siya, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Kung nahigugma kita sa Diyos, magatuman kita sa iyang mga sugo o sangyaw sa maayong balita. Gadiin sige ni Jesus nagpakatao, ang Diyos nagpakatao sa kalibutan. Nagluwas sa atong mga sala. Nagpakamatay siya sa krus o nag-ula siya sa iyang kagulihong dugo aron sa paghugas sa atong mga kasalanan. Ang motoo kang Ginoong Hesus nga mga iyang personal nga manluwas, mahimong maluwas. Mahimo siya nga maluwas. Tungod kay sa Ginoong Hesus, man ang iyang manluluwas. Mayong gabi o dalay ko ng Diyos, din naghatag pa nato o higayon din kita makapamalandong pa sa iyang pulong nga nagingon siya. Remember the Sabbath day to keep it holy. Mo kini ang tinuod anay gayon nga pagkasulti mga igsoon. Kung kita nakailaman sa Diyos, atong gibantayan ang iyang mga sugo. Ingon nga kita kapamilya na sa Diyos. Lisod po kung kita kapamilya sa Diyos o niya ang Diyos nagbantay o nagpahulay sa adlaw nga igpapahulay nga mga Sabado o niya ang gitawag niyang kapamilya sa Diyos nagbantay sa adlaw nga dili Sabado. So kung kita usaman kapamilya sa Diyos, ginabantayan tasab ang iyang mga ginabantayan nga mawang adlaw nga igpapahulay.